Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Akong suwayan og duol be. Og akong pakigsultihan kung musugot ba siya nga mo assist sa akong pagpanimdag tempura og quick-quick. Dong Clintoy. Nagunsa man ka dinis gawa sa inyo, Dong. Higidool ti ka aron pangutan-on kung okay ka ba nga akong... Dong Clintoy, asa man ka, oy! Clintoy! Oy! Hala, si Clintoy na banggaan sa kanan! Oy! Ginoo ko! Nagkadugo ang agtang! Tabagi ko ninyo atong na doon sa ospital si Clintoy! Unsa gikagubtan sa mga tao ng dolor? Ay, pastilan, Dolor. Si Clintoy ko na desgrasya. Kinsa ni disklase ang lala dolor? Si Clintoy! Nagbanggaan ko no og sakyanan kay nidagan man ni diyang giduol ni Basilia matud pa sa nakakita. Unsa? Ginoo ko, kaluoy ni Clintoy. Wa naman na maginhawa nang. Naginhawa pa man gud siya takag sulti diha god. Pagtawagin tayo mo ambulansya, oy, hintahon! Ayaw nagpadagana ng sakyanan nga nakabangga ni Clintoy, ha? Kaya siya may manubag sa gastuhan sa ospital. Tari siya mo bunuh-bunuh na siya. Ayaw po, ayaw siya. Dili niya na makabayad sa ospital. Nang Basilia! Kumusta si Clintoy nang? Ay, naara ay. Wa pa ginari as ambulansya taon. Ginoo ko! Di malasabis kinabuhi ni Clintoy, uy! Obre, tabangi ko hangyo ni si Ronaldo nga gamito na to ang iyang sakyanan aron mahatod sa ospital si Clintoy. Kini, si Chief Ojirax mo yun. Mangita kog maing higayon. Nga magkabahos ko ni Victor. Ni apo di siya dinigipriso. Usto, kinahanglang makigamigo ko sa mga piniriso din eh. Pero, pasigamito na po ko nila. Sa akong naobserbahan, ako rin pag unasuri ni nga puti ug hamis ug panit. Nindot po nga akong sabon. Hindi ko lang isulti basta kay nindot. Kung di pa ko lawas, kung slim pa ko, maaangi kong babae sa akong kaputi. Is kay kong panit, is. Di lang ko makisuod sa mga karaang nga priso din eh. Ako god si Chief Ojirax. Unya, yanuhon lang ko gamit sa mga hayop. Di po kumusugot, anak. Nang Basilia, wag gid ako makontak si Sir Ronaldo. Obre, nang Basilia. Ay, Nangyo na kong atong kapitan. Ang sakyanan sa barangay mao'y muanhi din muatod ni Clintoy sa ospital. unya, hain man ang sakyanan sa barangay Agapito. Tara nang Basilia ay. Uy, kana? Ginoo ko Agapito. Wa may laing magamit nang kana ra man gyud. Kusog pa mang mudagan ang bao ana Agapito. Pastilan man lang na kay sawa. Sige na lang, wala naman sa mahimo. Sige na. Alsahan na ninyo si Clintoy o gisakayan ng bao. Sakyanan sa barangay. Sige na. Hoy! Nganong ka naman ang inyong gikanta, oy? Halos pa naman ko kayo Clintoy. Paghilo mo, oy! Dapsul. Kaya nabalik na ginahinahing kamayo na kong muduwag basketball. Nakabantay ko, anak, nakabantay ko. Patod pang sa atong usa ka jilgad kay gopohon niya upawon. Nakabantay sa kong dinuan. Papilon ko ni tournament.
Napo na tournament din eh. Aw kung mapil ko. Sharpshooter kay ko. Aron makita sa mga piniriso nga may ko mo duwag basketball. Unya, magpabilib din ko ni Warden. Hala, wa na sing higdaan ng lalaki nga mong giatiman ni Iyay. Hoy, hain man siya. Nilayas! Oh, hala. Wa gyudes palibot sa among payat. Basig nilayas kay wa makauyon ni nga mong dapit. Pero, ngayon mulayas man siya, nga wa pa man siya mamaayo. Daghan pang samad. Sayang lawas agi siyang pagkasangit-sangit sa kahoy diyang nagsa siya paingon sa among gipangahuyan ni Iyay. Uy, intaon mga langit unsa may nasod sa iyang utok. Abaya na si Warden. Akong duulon og magpaila kaniya nga ako si Perfecto. Ang perfect mo duag basketball. Naarang animal nga pikto eh. Kini, si Chip o Jirax mo yun. Akong sugaton. Uy! Dili, uy. Ang akong apelido. Ako si Chip o Jirax. Nakailam ito ko nimo. Nakailam ko nimo. Anong niya ka din eh? Perfecto. Gano? Ikaw! Ganong niya mapo ka din eh? Unsay imong gianhi din eh, ha? Nabuang ni ka. Ikay nakaingon. Anong nasod ko din ispresohan? Aw! Sim tuyo kay ikaw man saya nakaingon nganong ni ako din karon. Pero FYI, for your information, for your info ha, niluag na ang akong dughan dihang misulti ko sa tanan kung mga sa kabantay ka na. Kabantay. Kaysa akong dakong sala. So help me God. Ay, tabang. Warden, gikulat ako sa buwang. Kibi. Usay Kibi. Kinsay buwang. Alalain kayog ako, ikaw yan na. Tabang mo! Onda! Hain man ka! Iyay! Hain ko! Dua ka nga rin akong isang pit pero ay usa nilang mitubag. Ay, pastilan! Balik na lang ko sa payag. Magnagtod lang ko. Aray ko magi sa sapa. May gamayndaan man paingon sa among payag. Hinay lang ko. Ops. Dangog ang mga bato din sa pa kay ginumutan naman. Ops. Uy, pastilan. Hinay lang yun, hinay pero kanunay. Ay, naara siya. Pastilan, naligo naman dahil sa sapa. Naghago-hago pag yung kugadtos may dan. Undo! Ninanding! Mga kakusa! Tabangi ko ninyo! Gidapatan ko ining buwang! Di ko buwang, ha? Siya rin buwang! Siya buwang! Ni magkatumar siyang tambal! Uy! Unsa? Wa pa may migawas nga doktor gikan sa emergency room. Nanay Bigawas. Ako sugaton. Sir. Kumusta ang among pasyente, sir? Naimbalsamar na. Unsa? Bibi, pagyan si Kubi. Agapito! Ay, nganong nakurat bang ka?
Unsa may pong atong imong giduol? Nang Basilya, ibarsabar ako no si Clintoy. Agapito, dili man to doktor ang imong ipangutana. Embalmer man to siya. Unsa di ay? Nakabasa ko sa dako niyang ID. Embalmer. Sus, yawan ako. Uy, yawan gid ko. Ay, pastilan, kaganina akong nangita ni mo undo. Ni araman ka din ni sapa na ligo. Ay, giinita naman ko kong lawas no nanding. Maong naligo ko. Abi na kong nilayas ka na kay wa makauyon sa among pag-atiman mo. Nakauyon man ko no nanding. Uy, hala. Ha? Ano? Ano ka undo nga mo naman kag nakuyawan? Ni nanding, kinsa man ang lalaki nga nag-uniform. Kinsa na? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!